Alright, what's up mga idol? Sa karon mga idol, lata karon dire sa Riverside again. This is the first time nga mag-documentary ta sa pagkuha og tuway. So, day atong mga eksperto dire. At the same time, tag-ijas balalong. Hi. Si Dahulo atong kauban karon og dapoy bata. Mo ni atong mga kauban sa pagkuha og tuway. So sa tanang wa pa nakasuway, panuway mo og ganahan mo nga mopalit og tuway, labi na sa mga tuway lovers jud diha. Barato ra kadtong tuway mga idol, tag 3 pesos ang buok. Idol, so naghinay-hinay na ta og bangka-bangka diring dapita. Matod pa sa atong mga expert nga manuwayay, mo ni perfect timing nga manuway at mga alas 2 PM mo dyan na kuno perfect nga manguha og tuway. So as karon nakita ninyo nga perting linawa jud ang ilang Riverside. So dami may daghan ka atong assistant karon. So natin mga kauban duha ka bugsay natong gamit karon mga idol. Tapos likod na mo nay atong mga kauban karon kay sila mo ikantigo manguha og tuway. So na naman dito sa kuan? Tulay. Tulay. Hello. Hi. Char. Nakiting. So narata sa tulay, igor ata dire mga idol nga muuban nila kay sila may nakasamot kung asa dapit ang naituway diri dapit. So kasi natin nga mga idol, so para part nga dako kaadyo nga subaan, dire isudlunon kaadyo nga makipot. So dire ta mag-end. So dire na to ibutang ang atong balalong kay dire ta mag-start og panguha ko. Naunsa naman ning atong. Wa bukag nga daot na gamong driver. So nanatas dungguanan karon, arin nato ibutang ang atong balalong. So lamit dire kay matud palagi sa mga kauban virgin kaadyo ang ilang kanipaan. So, dili pa. Unang utos. Kamong driver. Ning bangga na mag-Titanic ko. Ginoo ko. Exciting part is that at the same time, first time nato nga mag-imo og video about aning nga kuan nga activity diri sa Riverside sa Barangay Bacolod. So, tara na. Unsa na ka doon? Sige mo paglabot. Atong ihukot ning atong balalong kayo pasagdan na ni nato basin undag ngadto na next Manila undag kita dapat makulod. So magtiniil ra ta mga idol. Magtiniil ra ta kay murag wa man pud siguro ito nok diri kay wa may mga bildo diri wa may magtagay kinsa pud ang magtagay diri na bildo. So magkuan ta nila mosunod ta nila. Karang tanig mga kagang. So, ug manuway mo mga idol, so parihaan nila. So kinahanglan pod mo nga careful pod kay labi nagwa mo nasayod kay do na joy mga putjukan kun mga lapinig basin unjag matimingan mo labi na kay di ta sweeto dire. So kinahanglan og advice jud nga ninyo nga magdajud mo og eksperto nga manuwayay. Kinahanglan dili kang mo take og risk diri nga grabe gadud kay dili basta-basta like og magbaktas ka ra kini gadud suong baktas uda na pay mga mutusok sa imong bilahan, mutusok sa imong lubot, umbot tanang mutusok kung kinahanglan dito kan magkuan para ani mo suong na kinahanglan kung ato kung i-try kung unsa gadud ka kanang kahago no nga manguha og tuway like sila. So ato kung i-try kung makakuha ba pud ta. Maybe it's hard to move on, but we have to do it. So, meaning, don't quit. English. So nga niyo na siya mga idol. Ang ila ding
kuan ani unsa na technique is kung ano nila tamakan. Maybe it's creepy but it's yummy. Don't expect too much jud kung mungari ka sa kanipaan adyo ka jud pag-expect kung unsa ka kagwapa kagwapo pagpadong nimo iguli nimo ambot mura ka na og lupig pa ituway sa imong porma. Look at me now, malipayo na bisag wa si Jad. Nito oy. So, tingnan mo no. So mga idol, so natay actually nagjud tay daghan nga makita dire sa kanipaan dili ka kay kanang atong gipanguha karon nga tuway. So karon na differentiate nato between balingkugay, tuway and libod-libod. So muna siya ang libod-libod. Muna siya ang libod-libod. And this is nagkurog na ang videographer and kini is balingkugay. Okay. So ang balik ko kay fresh gajud kaadto mga idol, fresh pa sa inyong mga nanay kay makuha jud nato mismo sa kanipaan dia. Muna siya ang balingkugay kana Kurog gagad. kana. So atong tanggalan sa kini is balingkugay dugaon pagajud kaysa nimo and kini is libod-libod. 5k views mga idol, manguha ta og balingkugay. Joven pila na nagkatuig imong gibuhat ning pagpanuway. Grade 3 ko lamang, wala na. Uban-uban ako sa mama na eh. Hindi ko panguha. Tana na umawa ng banisir, libod-libod. Anong taway. So dugay ra jud ni ninyong gibuhat ning ani. Moabot ba ka kung usa ka sako o magkuan mo ani? Oh, Manuway mo. kuha me. Ay, isang sako kapin. Mana yung barigyan na mo ito panawan. Eh, mas mahal-mahal mo naman ito. Mana po nang income mo po. Mo na inyong income sa karon or sa una pa jud no. Ano pa? Mananaanag na yung manguha na namin. Kanang tagpila pod kung dili sa nahawan like for example na mo orders pila man ang price. Kung tara doon eh. O ako mo ato dito. Tres. Sila naman eh. Go lang. So depende nila no kung pila ka buok nga ilang orderon. Okay. Nalit, anog na yung order. Kailangan mo na mo na. Basta may mong gusto. Naakay 25 kabuok. Bayan ka 50. Isos. Naungat ka bukas. Binok. Naitag 2. Naitag 3. Depende sa kadakon. Hindi. Pili naman. Depende. So, gani hara gajud tag libot-libot mga idol. Katong ka. So mo ni siya ang tuway. So gamay pa siya pero lami na ni siya mga idol. Perfect atong experience karon nindot ka atong experience kay wala rata kay nagdukyo kundi at silang giubanan kung unsa jud kahasol ang manuway. Pila pa mi ka oras mga idol lang are. So daghan na kaadyo ang ilang kuha. Moabot na siguro na 30 ka buok. So 30 ka buok. Mas lamay diri mga idol kung ari jud ka padong labi nagdako kag panginahanglan, nagkinahanglan gud kag sudan. So pwede ra ka so ganiha mga idol nagwonder ko pag padong namo diri sa tunga sa kanipaan kung unsaon namo pag uli. So ang ila ding technique mga idol is inig-uli nila ari sila moagi diri sa gilid na mismo sa suba. Kay kung muagi gapon ka og asa ka dili ka makatuod kung asa. So ang technique labi na sa mga bag-uhay nga ganahan jud manguha og tuway dire. So labi na mga trip nga mga manuway ra for vlog purposes, for documentation only. So ang injo gadong buhaton is muagi mo daplin og suba para makatuod mo kung asa gikan or asa ninjo gibilin ang injong balalong. So karon manguli na ta kay murag bugat-bugat na gatong da mga idol. So go. So nanata mga idol, manakay na ta. Bubalik na ta kung higit ka sa ayan. So mga tournament. And shout out ko sa akong papa dihag, mother, yung ko sa akong kalo kay puti ang ginas kanipa. Yes. Sure. So nanata sa part nga mag init-init na punta pero worth it lang gihapon mga idol. Laban lang jud tani. So nindot ka ang views. So pauli na ta. So, daghan kadong salamat sa atong mga kauban dire, si Joven, si Eliza og si Kaloy. So daghan kadong salamat dana mo ni kuha na mo usod sa usa ka oras. Mo ni siya ang tuway nga hinlo. Mo ni siya ang tuway nga amog. So reminders lang mga idol kung mga mo
manuway mo. Kung usa ka sa manunuway, so labi na sa mga first timer, kung mungari mo, ganahan mo, dapat jud mo nga mungari is low tide. Risky naman kung high tide, no? Tungod kay Gamay rin makuha nimo kay ang tubig mugod kay taas. taas. Kung makakuha mo, kung mupalit mong tuway, kay na may uban nga mga buyers nga kanon nila dajon or lutoon nila dajon. So dili sidya advisable nga like karon manguha ta unja injong lutoon. No. So kinahanglan gid mga idol is injo ning lamingon. So local term na sidya diri, no? Sa Bisaya nga lamingon injo, which is kanang pakalibangon injo. Kung kini injong kaunon dajon mga idol, kung ganahan mo mga uglaw po, kaon naman po mo dajon ani. Another vlog, another content, ug another activities nga atong gibisita diri karon sa barangay Bacolod, Hinundayan. So, daghan ka sa salamat mga idol ug magkita-kita ta sunod pohon ugma. Daghan ka sa salamat mga idol. Bye bye.